Dalay ko ng Diyos karon nga adlaw mo. Salamat sa presensya sa matagusa. Kainit sa pagpadayon sa pagpagad. Sila sa Ginoo. Mao atong katungdanan, mga pagglorify sa ngalan. Ecclesiastes chapter 13 verse 12. Ang katungdanan sa tao mao ginapag-glorify sa Ginoo. Agit pagsugod misunan ako kamong gihanyo at pasahon ang kapahangin pagtindot. Atong pasahon ang Roma 12:1. Musa ang inyong ko kamo maigsoon. Tungod sa pagkaluoy sa Dios, pagtugyan sa inyong kalawas, inyong kahalat nga buhi. Malaan o hinungpalo, hinangpulon sa Dios. Ang halat, mao ang inyong espirituhano at pagsigit. Panalanginan sa Ginoo. Ato mabihan ang hymn number 109. Makita na nato kaya ang order of worship picturenan. Pada pabiling nagpagtindog. Number 109. To God be the glory. Sa Diyos ang himaya. Tunggalan. Sa Diyos ang himaya. Akong buhat niya. Gihigong maniya. Tanang katawan. Anak niyang butong. Iyang itugyan. Ug sa sayat tawa uy katugsanan. Dayon siya, sundon ang pulong niya. A few moments later. Ginoong Kristo kung diyon sa niya mahitungod sa pagdepensa o batok ang yawa diha sa iyang nga siya gipinta. Ako kining pagbasa o naman akong pagbasa ano po sa pagtindog alang sa atong pag-ako. Kap-atan adlaw o kap-atan kagabi o tapos niini ibati niya ang kagutom o ang maninintal ni dool o niingon kaniya kay ikaw anak man sa Dios. Buha kining mga bato nga mahimong mga tinapay. Apan kaniya mitubag si Jesus nga nagaingon. Nahisulat na ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kundi sa matagpulong nga magagula sa baba sa Dios. Unya gidala siya sa yawa ngadto sa siyudad nga balaan o tungtong siya sa pinahitasan sa templo o giingnan siya kay ikaw anak man sa Dios umambak ikaw ngadto sa ubos kay nahisulat man ini nga nagaingon magahatag siya sugo sa iyang mga